Bart Bonok Jr. Kung katawa mag-ato, sagpaon mo. Ay, nako. Good morning sa tanang mga junior o tanang mga senior. Ang buwelta ni Art, hatod ka na to sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo, extra and zinc. Kini ang vitamin C nga kanato makapalikay sa COVID o sa tong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na sa mga nagunang drugstore o pharmacy sa Miss Oro, Cagayan de Oro City. Pamalit na mo Cherry C para sa naawar gumibuyag ko kami sa gahi, di ba? Buyag. Cherry C, kada adlaw, usa lang ka capsule, Cherry C. Ha? Yan para sa tanan na, sa tibok pamilya. Ano ito ang buwelta? DDS. Kamulang DDS, Bert? Basta mo share ka about Duterte, DDS ka. DDS. Dagan, Day, Sara. More na. Sa imong adlaw na tawhan karon, unta tingog sa katawhang Pilipinhon, imo nang paminawon. Mayor Inday Sara Duterte, dagan na in town. Kay way laing muhulit sa imong amahan sa kinatas ang posisyon. Oo, sayo pa nga ikaw mo desisyon. Apan kana nga desisyon di angay-angay layangay na ngayon. Kay grabe na baya ang kabalaka sa katawhang Pilipino. Kay simba ko makabalik sa pwesto ang mga yelo. Inday Sara Duterte, ikaw sa katawhan love permente. Ayaw kabalaka kung di yung ka mapildi. Sure me ana. Kay kung pila ang boto nga nakuha sa imong amahan, sigurado nga sa sunod eleksyon, doble ka na nga madungagan. Ituloy ang pagbabago syagit sa mga Pilipino. Way laing mupuli sa pwesto ni Rodrigo, kundi ikaw nga pulido kaayo. Dunay tapang at malasakit kanimo mga Pinoy gyud mudikit. Dagan pagka-presidente, ikaw ang aming pinipilit. Happy birthday, Mayor, ating sister, inahan, ug labaw sa tanan, among pinalanggang Inday. Dagan in town palihog sa umaabot nga piniliay. Kay, wa na ba gyud laing time, kundi karon na gyud ang sakto